Mga igsoon, ni ako karon, Father Siano Ubod, kay gusto ko nga magpasalamat ninyong tanan nga mga benefactors and donors sa atong dinhing parokya San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Naghandaghan na kitag nahimo sa atong simbahan, sugod niadtong nanghangyo ko og hinabang niadtong January 2020 hangtod karong month of October 2021, daghan na kayo mong natampo dinhi sa simbahan. Ang atong nagamit sa atong parokya nga inyong donation ning abot na og mga 31 million kapin. Nya haron di sad mo magmahay kung unsay gigamitan aning 31 million para sa atong mga projects dire. Akong ipakita ninyo ang kaning short video presentation sa hitsura sa atong simbahan, human nato nabuhat ang daghang mga improvements sa sulod, sa gawas, sa simbahan. O sige ha, tanawa ninyo, sit back and relax.
So, mauto, mo na yatong naong ro simbahan. Nakita ninyo ang naong sa simbahan, panahon sa adlaw, panahon sa gabi, nya unsa mas tanaw ninyo, nindot o bati. Nya kung nindot gani, nindot bang gina kay ato gunang ginindot. Muna, hinaut unta nga di mo mapulan ha. Kay na para bay daghan nga mga project nga akong himuon, nya hinaut unta ko nga kamo kanunay mainiton sa pagtabang. Napatay kuwang ang atong bag-o niyang kaning kumbinto ato panghimuon, nya patay mga yuta kay mura masanig na tagaan tag grasya karon na maligya mag yuta niya tong silingan, ang madako-dako sa niya tong yuta. So ako pa sa nang pabaliton. Pero so far, pagkanindot sa inyong nahatag. So pagwat-huwat lang mo sunod nga mga slots. Hinaut unta ang Ginoo mo hatag sa ninyo og way sukod nga panalangin. So, God bless you.